Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasanungin tatakar daw. Naibusan siya patabuti ti anak. Huwag nga road ambot. Nabardaktan. May sakit dinuin tayo dyan. Ili! Mabantaman ni dyan ay hanti dag silaw-silaw kan. Agsala-sala. Mga numamuan. Ti asawa. Kan ti asawa. Ay, sapay tigre. Ti asawa ta. Saan? Saan na bali? Tayo talang mo tata. Mapantagin din. Basta awan tayo ipulpulaw. Kan di nakipulpulong tatakar daw. Hi, Miss Ganda. Hello, manong guwapo. Ha? Anya ti order niyo? Mangga ka man iti upat bote ti, beer. Apay nga ulit-ulitam mo ti bagbaga manong. Ha? Kasangsangpot mo pailangan ng kasla ng ulaw ka. Baka ulaw mo namin dita kinapintas mo, Miss Ganda. Kasta ka di manong? Ay na, agyaman ako na. Mabit lang ha. Inakalante order niyo. Tagsasango tayo man nga ginom. Miss, mabalin ka din ang salata. Sure, day talaga yan. Sige, umay ka manong. Ay na, nagpintas mo tanda dyan babae tatakar daw. Madlaw mo ubing pay. Nagmayat di ba magina? May nahawin nga rod. Anam, tata, chicks ko na dyan. Agbiro kamot iti sa bala at chicks mo. Una, alangan mo't at chicks ta adwa. Malalahwan, di ka madanagan. Chicks mo lang na jay. Tadamit na sirpat ko na pintas a babae itay kahit. Kastaya tata, ganya pala arami din tangay. Hala, asit gamam. Nay, kinarita ambaut. Ha? Itian niya tata. Di ka agipulpulong kani nanang. Tanay, ikari mait. Jak agipulpulong kani bakit mau. Nagmuna ya tata. No worries. As I said a while ago. No worries tata. Day, bigbigat pa lang nagmayat ti panagsiksik kawil mo dito yung sangot ti balay paseng. Wan tata. Pasungadak man ni ambot. Apay na panan na. Ay na tata, saan anagawid idirabi? Iso nga amok anapan manenday jay ijay ili, ijay inuman. Anya? Agasam, aw-awagak ti cellphone na idirabi. Sinong batan namot? Iso anangag ko jay nagpigsa video ke. Iso nga amok nga ijay inuman manen tinapanan na. Ay una yan day jay nga ambot. No kaano ang nagpamilya? Nasursuro na may tinaginaom. Wan nga ro tata. Sumangpit la day jay talaga ang makaraman. Nay, makapungtot kan san paseng. Ay talaga, awan makalapid kanyak no siyak tagpungtot. Makakita ni ambot iti star adi ng oras ko naktumat. Ha? Ne, si kamot gayam, Nana Marciana. Umunag ka, apag iso, agkapita. Ay, yun man, balasan ka. Imayak ta ko naknuad da ni Cardo dito'y balayaw. Saan kami na nagawid iti rabi ay? Anya, impagarup ko nga mga no naginumdamanin kin ni ambot di tao.
Ay nanana, no saan ang nagawid nila kayo mo idirabi sigurado ang nagkuyog damanen kin ni ambot. Anya, kinapod nuna, iso ti urayak, paspasungadak. Ay sos, amangan kit dimot no ijay ili tinapananda na ginuman. Sigurado day taan, nana. Inawagak idirabi nangag ko tinagpig sa videoke. Iso ama siguradok anapanda iti inuman. Anya, ha? Agsagana day akar daw. Talagang sakit ding agberbero kiti di na pa'y nakikita. Anya. Hello, bakit? I'm home. Ada ginatang kong apple para ken ka. Apa ya tinong panak ngay. Paseng. Ay, No ipagarop mo sa anak nga agpungtot, gapot na adda imot mo amakan. Nagbidot ka. anya. No idi, maalala nak iti kakastang style mo. Ngam ita, saanan? Pulos. Salbang ka. Mabalin mo mat ti uminom dito'y balay. Apay amasapol pa'y laamapan kayo ijay inuman. Ay, kwa, saan kami matanapan ni Jay? Ah! Ay, anay ko manon. Di Anay. man ulbudan si kaambot. Taad adda makapungtotak iti kastangar aramidam. Alak, maminsan pa'y amapan kayo uminom ijay ruwar. Maminsan pa'y! Ala! Maminsan pa'y amapan kayo kini ambot ijay inuman. Isurot ko amin nakawas mo ijay. Oray ijay kan ngagnad. Oray pagrurutapem amin na babae. Ay, unay kan, ay, bakit? Saan kami matanapan iji inuman ka? Ulbad! Day, ipapilit mo to, di kam napan. Ay, di nakmaulbudan si kakardaw. Ha? Imbes nga minam, Ay. ulbudan nakpailang. Adda pumudot ti darak no kastater aramidam. Anya. Laklakayan kan, ngamapan ka pailaang ijay inuman. Ha? Maminsan pa'y kardaw. Maminsan pa'y san asyak tilok-lokwam kardaw. Kahit anya ngay tinaramin mo kinila kay Mau, idi si Mangpait. Ay katanya pa'y ngay nana, pinagsasawa ka. Nasipat ko pa ikit diya, gapu iti unget ko kenkwana. Ay, oray siya. Talaga akas taunay ti pungtot ko kindi kardaw. Mabalindamat nga uminom dito uneg ti balay, nga iso dalaang. No apay pa'y lang amin anasken ang mapanda ijay inuman ijay ili. Anya pa'y ngay ti makagapaw. Ay kayat da akabayatan ti panagin inumda. Adda buy-buyaan da ngagsalsala. Day takit din. No kaano alumaklakay da, rugyan dakit din ti kastanga aramid da. Nay, da kayo mati masabat kaw. Pare kardaw. Ambaut. Nakapurma kay mate. Sa dino ti papanan niyaw. Shh! Tagtagari tata. Adala na patag-apag namay, kanitata kardo iji ilay. Puno day ta, paray. Ada pag namay. Pag nayo iji inuman. Ay sos. Ay kasi kayaw. Numaamuan da giti asawa yu day tagararamidan niyaw. Ha! Ay na amu ko no sa dino ti pagturungan niyaw. Ni tata mate, di kay natagaray. Pangaasiw ka day. Di ka gipulpulong ka ni Paseng. Kastamat kan, kaning nana Marciana. Anya! Di kay madanagan. Nagtungpal kayo ti bilin may. Ikanda kayo ti kwarta, tata. Anya! Ay! Siyak alaklakayan ti pagbalinan nyo nga ulbound. Naimbag tanadanon ka diti balayo, Paseng. Wan tata, awan mo't na panakita. Apay ka di? Huwan na panamita. Agam di mo nasiputan arimor ti asawam? Ha? Ay na, nasabat ko ida ka ni Pare Cardaw. Agasam ta nakapurmada. Iso nga mao kasabali man ti pagturungan ti saka dagijay. Ay, una yan. Talaga nalaing ti asawa. Rimwar, ngam saan anag na dito'y sango ti balay. Gaputad daak dito'y. Nagna ni ambot, ijay tawa. Ay, agyaman nagtatata imayo imbaga. Inakman ijay ayan ni Nana Marciana, tagsarita kami.
Surutan mi ida ijay ili. Sigurado ka kaday iti day tangaramidan ta. Pasan, wala na. Ag bikini ta, satan to ag jacket. Inton makadanon ta ijay. Ijay tanto nga ustuban ti jacket ta. Ay, sige. Mabit lang nga raw, tabiro kak jay bikini nga iduldulin ka. Ala, agawid ak nga ruden nana. Dagasin nak to ijay balay. Tata, ingka sa pulo na tay chicks mo. Tagsango kayo umot ng uminom. Dito'y kamimot ka ni Loida. Sige. Hala, panawang kan. Ay, manong gwapo, ah. Okay, agorder ka nga roden na itinuman ta. Well. Agurdarak, ang sakbay na. Dito'y ka mampayabay ko. Kaya't ka ngamin nakasarsarita. Day talaga, ayam. Sige. Ano diba ka, manong anataer? Kwa, kinapulo na. Sipod ididamo ang nakita ka. Nakarik na ako ni ti Ayat. Ayat, ajak mo, no, kasanok nga yibkas kang ka. Seryoso kay tiray tang ipagpagkang? Wen, seryoso akit ipagbagak. Ada seryoso akan ka. Ay na, maragsakan ako na iti dayta. Gaputa, agayatak matan kan. Ha! Kastaya! Agyaman ako no kastaloy da. Amom ti panagayat ko kun ka. Arig na tay kasla manipod langit aging ga dito'y daga. Medyo ikalik pa'y basit Ay, kasta! Oh my God, honey. Mapunta ni di dance floor. Let's dance. I can try that. Sige Lida, mapantag sala. Umay ka nga ni, datatiyag sana. Ha? Pasing! Wan, siyak nga rod. May ibagay ka di kanyak, day ti kawas ko. Nagpintasak, saan ka di? Mabitay. Apay nga da ka dito eh. Sino ti kadwam? Saanan ang napatag no asino ti kadwa? Sino ka? Ha? Asino ako nang? Siyak ti asawa na. Maawan. Pasing. Rumortan dito ita agawid tan. Saan? Diyak kayat ti agawin. Kayat ko, agsanat na. Total, isumat daytoy ti daydaywan nyo. Saan ka di? Iso ang nagkawasak iti kastoy. Gaputa kastoy ti kayat mo aboy-boyaan. Kabayatan ti panagin inom mo. Saan ka di? Anya, Di kasla kastoy. Makikita ti kagudwa ti kararuana. my goodness. Umayakan pasing. Agawid tan. Nakababain. Ala, uminom tapay hanay. Kalpasan na, intag sala. Ay, nabartagan day ka chicks mo. Kardulakay. Oh my God, tadatatag sana. Marciana, apay nga da ka dito eh. Apay. Kas ka lang nakakita iti ulag. Siyak day toy. Ni Marcia nga asawam. Anya, Napintas mo ti kawas ko. Saan ka di, Cardo? Nakabikini ako. Ala, umay ka, tagsala ta. Marciana, pangasim. Ingkag pelista gawitan. Nakapamain. Anya. Oh, anya itaambot. Ibagaman no asino kada kami iti dayjay a babae tinapimpintas. Ay, sumardeng ka man si Kapasing. Ha? Damdamagin ka. Iso asong batan nak itinasayaat. Sardengan nakunakbet na eh. Anay ko. Kawanan kay tibain. Anay. Itayak pa'y ngagtap-tapalikan ka. Ha? Daytoy lagayam tinaskan nga aramidak tapno agawid ka. Akwa, Agasam! No saan kami anapan kin ni Nana Marcia na ijay inuman?
Nalabit nga aging gaita, wano aging gainton biga. Adda kayo pa'y laijay. Ha? Laklakayan kan! Ngam na asam ka pa'y lang iti babae. No di kat awan babain mo. Ha? Isungsong mo pa'y ni Tata Cardo. Ay kwa. No di ka mabaing kadagiti tao. Kansyak nga asawam. Mabaing ka kumamat di tabagim. Tandaanam dayta. Anya nga ita Cardo. Ada ka di pa'y panggap mo nga agsubli ijay inuman. Sayang mat, no di mo sublian jay chicks mo. Ay, anya ka din dayta ngay bagbagam. No imbagam ko maiday, akas jay gayam ti kayat mo. Jay adda buy-buyaem amatintin nagti underwear na. Kabayatan ti panagin inom mo. Di naramid ko kuma. Ha? Ay, Ala! Takita man nagsubli ka pa'y ijay. Kita man Cardaw! Tata, apay day jay. Diyan mo nasiputan ni bakit ka. Kanina na Marcia nang imay iji inuman anapananta. ay na, uwan nga rod barok. Uray siyak. Jak mo't ida nasiputan. Ay, awanan tata. Nabistutan. Ay na, no kaano amayatan ni Lloyd da. Isumat ti panang takwat da pasing. Kanana Marcia na iti papananta. Husto laeng barok. Naamiris ka o saan na husto ter aramiden ta. Ha? No minum ta. Itilangan babalay ta. Tano na bartek ta na ka iturog talatan. Ngamen, iti dayjay nga aramiden ta. Saan na dagiti asawa ta tiluklukwen ta. No day, ti mismo abagita. Ayun na niya tata. Isaw, nga huston dayjay. Agbalbaliw taan barok. Ala, ibusan ta dahito may sabote, tahuston. Inton maminsan tumanain. Ay, una, tatakar daw. Adamot la trabaho kinton bigat. Iswa sana karumbeng agpuyat. Oh, ada ka man gaya man dito yung aging inom, sika, ambot. Amangan no pampanunutan nyo manan, ti mapan ijay inuman, kalpasan ti panaginom nyo ditoy. Ay, kwa, saan ba kahit? Saanan? Sa anak amamatikan kasi ka ambot, ulbud ka. No panggap yo, ti mapan ijay inuman, di kay mapmapanan. Ayaban na kami latankin ni Nana Marciana, tada kami ti agsala di tasangwanan nyo. Ha? Di kay madanagan, tagbikini kami mat. Anya? Nay, makadlawa ka. Itaman pa ingada ka kanayon dito'y balay, Cardo. Nairwamak nga may natunggal rabi. Adda ka ijay, ayan ni ambot ngumin inom. Idi lang dahil bakit. Manipod ita. Diyak kaya tente uminom. Agbalbaliw akaon. Nakainom kan sakit dia. Saan? Seryoso ak iti bagbagak bakit. Manipod imay kayo kani paseng ijay naginuman may. Naamiris may saan anasayater aramiden may. Ha? Naamiris kaw asaan anasayat abuy-buyaan ti babae anakabikinay. Day talaga yam ti makapagbaliw kada kayo kiniambotan niya. Day talaga yam ti makapasardeng iti kinamamartak kan kinaisamyaw iti babae. Oh, kitain nyo, Nana. Effective, tinaramid ta kadagiti artek. Kan naasam iti babaeng asawa ta. Ay, wan nga round. Siguro, no saan ta ngay naramid day jay. Nalabit nga ginggay ta. Agliblibas dalat ta. Tapno mapanday jay inuman. Wan nga rod, Nana. Isong agyaman ta. Taga po iti panagbikini ta. Namimpinsanan ti panagbalbaliw da.
Liklikan tay kumati mapan iti pag-iinuman ng runa no adda pamilya nga agururay. Gapo ta iti kaanuman, awan na saya at nga ipaay na dayta iti pamilya tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.